Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong yampo ang kalinaw ug ang kauswagan sa kalibutan, labi na gyud sa mga tao karon nga nag-ilaid sa kalisod dinhi sa atong nasod. Ang ato sa untang mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, hatagan unta sila gugma sa usag-usa, hunong na nilang panagbingkil, kasina o panagdinautay sa usag-usa. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pag pamalitan niya itong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga mga grasya, labi na gyud ang kalinaw ug ang kahusay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa tanan sa mga Hudeyo, ingon man sa mga dili Hudeyo. Kay gipadayag sa ebanghelyo ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa pagkadili Diosnon ug sa pagkadautan sa mga tao kansang mangilad nga pagkinabuhi nagsanta sa kamatuoran. Ang masayran sa tao bahin sa Dios, ipadayag niya kanila sa klaro gayud. Ang Dios gayud mao'y nagpatinaw niini kanila. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga makinaiya,
ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagkadios. Nakita nga klaro kaayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Busa wala na sila'y ikabalibad. Nakaila sila sa Dios, apan wala nila siya pasidunggi ni pasalamati, ingon nga Dios. Hinunua ang ilang mga gihuna-huna, pulos binuang ug gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila, apan mga buang-buang di ay, inay simbahon nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tawo, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod kay ang mga tao ingon man niini kabuang, gipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ayng mga butang nga gitinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa ilang isig katawo ang salawayong mga butang. Gituis nila ang kamatuoran mahitungod sa Dios, o gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios, inay ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya. Ang kapanganuran nagsangyaw sa buha sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw. Ugang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumian sa kalibutan, ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo.
Niadtong panahona sa nahumana si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa niadto siya og nakigsalo kaniya. Na tingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin mauusab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong simbahan, doon natay guiding principles kanang Cebu. Ang C, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Inyo ba nang gibuhat? Tanaw ninyo sa atorong gibuhat dinhi, nahaom ba sa atong Cebu? Haom-haom og jutay ana. Malipay kang Ginoo ni. Istoryahin. Basig ngan lantas Ginoong buang. Ngano man tungod kay matud pa ni Kristo ang unahon day kunog limpyo ang sulod. Kaya magsigilan tag limpyo kunos gawas, unya ang sulod nato na ang mga kabuang, katikasan, kalaway, way kapuslanan. Buang ang itawag sa Ginoo nato ana, kana magsigil tag limpyo sa gawas, sa makita nga bahin, unya ang dili makita nga naa sa sulod ang atong kasing-kasing hugaw. Muna ang atong gisumpayan og trust. Ang gauna gyud trust. Unsa man nga prinsipyo nga trust? Ang T, transparency. Muna problema kay sa atong gobyerno kay lack of transparency. And practically kadaghanan sa mga politicians, apil na sad ming mga pari, ambot ang mga obispo, lack of transparency. Unya dayon ang R, religiosity. Kanang pagsimbas Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa, mga buang sad mo. Di man to buang, mga buang-buang. Matod pang San Pablo, ngano man nagsimba mo sa binuhat, dili sa magbubuhat. So ang tanang kalihukan dinhi sa religiosity, atong gipaningkamutan na mahimong sentro ang magbubuhat, dili ang binuhat. Kining mga larawan na atong gibutang sa atong simbahan, wa ta magsimba ani mga larawan. Kuani sila, tabang ni aid para masimba nato ang magbubuhat. Unya unsa may resulta kung mosimba tas magbubuhat? Ang U sa trust stands for unity, magkahiusa ta. Ilhan man na nato kung nagsimba tas mga binuhat kay magkabahin-bahin man ta. Mga panalitag magsimba na kas kwarta, binuhat man as tao, away gyud. Giling niya imong tupad ina way nag-away ros imong kinabuhi. Na way nag-away. Wa. Basta magsimba na kas binuhat, sama anang musimba na ka, imo nang i-idolize ang usa ka tawo. Away gyud mo, panalitan imong bana, iyan nang i-idolize ang inyong silingan. Awa na, patay ka sa asawa diya. Ana, mga anak
ang i-idolize ang cellphone, patay. Away ginag ang ginikanan, ana. I-idolize nimo ang imong manok, bana, siging hapyods manok, nya wagi ka hapyods asawa og sa mga anak, patay ka diya. Peligro, lain ano imong hapyod ana. No, na bantay ginang idolatry. Sintro gitas magbubuhat. Unya kung duna natay pagtahod o pag-ila sa magbubuhat, musunod dayon ang S, unsa man? Service, alagad. Mualagad data sa Ginoo pinaagi sa katawhan nga iyang gibutang diha sa atong kinabuhi. Muna dinhi sa simbahan, ning kamot gitag alagaray, sige gitag alagad. Ako ni silang giingnan dinhi atong mga staff, alagad yun. Kining tanan atong gibuhat, kining tanan nga atong mga slat-slat, unsa man na siya, pag-alagad. Congratulations diay kay malamposon kay ang atong segunda patron nga selebrasyon. Pagpaka nato kay daghan kay nang alagad. Grabe gikan sa mga tiwasonon hangtod sa mga tiguang hangtod sa mga youth. Grabe kayong pag-alagaray gikan sa atong LGU ana hangtod gyud sa mga workers dinhi simbahan nag-alagaray ta. Gabi gamiting Miss PPC o PFC, abot mig hapit alas 12 gabi, siging evaluate unsaon na sad pag-alagad niya na ka-appreciate ni sa response sa ato mga dinhi sa ato mga parokyano. Salamat gyud kaayo ha. Karong kuan kaning atong DPR, kaning Divine Powerful Response para sa mga biktima sa mga linog, niabot ng atong wala ko rin update pa pero niabot ng mga 1 million kapin ang atong na-raise na kwarta. Salamat kayo niya kay simbahan man ta sinig tabang nato dito sa norte ato lasang isintro sa mga simbahan mo'y atong desisyon sa PPC PFC. Dili na lang nato i-diretso ngadto sa mga katawhan kay doon na may daghang ni diretso nila iagi nato sa mga simbahan. Murag mga 15 kasimbahan ang atong tabangan unya bahin-bahina nato kay naamay nga lusno na iwagwan ay bongbong na nga lusno ang atop. So dako kayog tabangonon kanang atong itabang nga mga 1 million kapin murag sa nagsinsiyo ikumparar sa ila inta pero may na lang kayo nga maka bahin-bahin ta kay ikaluyan man sa tas Ginoo wa man sa tagai og damage ang ato dinhing parokya kining atong simbahan. Thanks be to God mutabang ta didto nila kana bitang ni ata dinhi kanang naatay panginahanglan nya naay mo tunol nato bisag 5,000 10,000 pagkalipaya. So ang amo rong initial nga bihuna-huna nga matag parokya atong tagaag tag 5 kasako nga bugas nga naay tag 5 kilo pack dito sa sulod tag napo man na sumahog og 50 ka 5 kilo ang kada parokya lang atong ihatag unya 25 to 50,000 tingali ang atong ihatag depende las damage atong i-share na cash para magamit nila. So mo na atong mga plano, service na siya. Nya gikan sa na ninyo nga nibati. Nya dita mo hunong sa pagsigig dawat ani kay karon man Lunes ang atong pagpanghatag, yampo na to maayo ang panahon. Dili man na kay masulba dayon ang ilang sitwasyon. So kung naa sa tay matigom nasad o pilay atong matigong gikan karon padung sa Lunes mo na itong ibahin-bahin na to nila basig mudako-dako pa ang cash or mudaghan-daghan pa ang bugas nga atong ikabili nila sa kada parokya. So mahibaw ana ini ka Sabado tingali, Sabado or Biyernes, karong Biyernes makita nato ang actual gid natong madawat sa DPR. So kung napamoy daghan dang ikahatag para ning atong biktima sa linog para sa atong mga simbahan dito ug katawhan ala ibutang lang na dire
Si Archbishop Abit na asad siya ay atong Archdiocese ug ang ubang mga simbahan naapod sila ilang pag-raise og funds para gyapon itabang. Sige lang, bahin-bahino na to ug asa ninyo gustong itonol. Basta kita dinhi maningkamot ang inyong gihatag magamit gid nato. Naka-spent na ta og mga 115,000 out of 1 million kapin nga atong nadawat. 115,000 na ang atong na-spend sa lain-laing sitwasyon dito sa kanaganing norte. So, sige pagitani. Unya, kung magsige na tag-alagad, gamiton gid nato sa pag-alagad ang atong technology. Muna ang T sa trust is technology. Atong gigamit ang modern technology nga magamit sa pag-alagad sa maning atong online nga mga misa, kining atong mga TV monitors, ang atong hili fans, nya kaning ato sad nga lingkuranan, ato na ning ilisan. So kamong mga niangkon atong 13 ka o 14 ba to? O 13 ka lingkuranan, ato tong i-convert sa bag-o nato niyang lingkuranan. Dugangan na lang to nato. Pero nga tong kneelers, idayon to nato katong 4 ka kneelers. Nya maghimo tag bag-ong lingkuranan kay ang desisyon dili na lang ni nato i-repair ang kanini ang damage na kaayo nga mga lingkuranan nga kahoy. Nya maghimo tag design tag bag-o kay uman sa ni magtupong ang iyaning sizes. Kato dito mubo, nya kani dining sentro tagas, nya kani sang tagas na sa diferensya ang ginagmay sa iyang size, no? Nya nga lata na ng iyang kilid kasagaran, nagi pang agay-ay ug ato nang repiron, ang agay-ay to nas ilawom, mulata ra gyapon na og padayon. So may pa ato na lang ginang ipang distribute ngadto sa mga kapilya. Og kinsay modawat ani nga kapilya, na may daghang kapilya nato nga galisod pas lingkuranan, ato nang i-distribute aron adto na malata nila. Adi sila na lang mo repair ana, ila na dito ng ayom-ayomon, mapahimos lang na gid na siya. Pero kanang lata na kayo ato na lang nang gubuon, di sa tamang hatag nga tus kapilya nga dili magamit. So kini siya technology, pasabot modernong kahimanan aron ta mulambo. Og nahimo ni siya tungod sa atong paghigugma sa magbubuhat. Magpatudlo ta sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Kining ato karong adlaw, ikaduha sa ning adlaw sa pagnobina nato ni Pedro Kalungsod nga maoy gidebosyonan sa atong mga batan-on PYCC. So atong iyampo nga ang atong mga batan-on magsunod gyud ni Pedro Kalungsod. Ako appreciate sa kus mga batan-on nato dinhi sa istoryahan pas mga tiguang puryabuyag. Kaya murag mga buutan sila, pero nasa pagkabuangon sa nuna sila gamay. Pero may pagka-train tingalis mga ginikanan, buutan, aktibo. Nya usas akong nabiliban nila may kay mo ampo. Mao gina sila mag-lead sa atong Camino Rosary. Ang mga batan-on gyud mag-lead. Kon kayo promising niya inig natay event pareha atong ato dihang pista sa segunda patron. Wa gid sila manglakaw nga wa mahumaghipos ang atong mga lingkuranan, nanilhig pa gid sila dinhi sud simbahan. Nga liwat to ninyo. Ana lingiyay mong tupad nga nibiya dayon kapag human wa ka manglimpyo ina wa ka nitabang og limpyo ato nitabang ra kag kaon. Ay abas yan sa niya ikapoy sa mo ato pero I know mo ginay energies mga batan-on na imagine lang sad nako ang among kinabuhi sa una didto sa kapilya o sa parokya nga kami gyoy katapusan ng mga grupong mawa sa simbahan labi nagnaay mga event pastilan hapit di gyud mga tug nya dako kay nang dungog namo nga nakaalagad sa simbahan
Muna, dili unta tanganlag buang-buang. Kay ang atong kasing-kasing na ay gugma sa katilingban. Kay ang Ginoo naas katilingban, naa sa simbahan. Muna ato mga government officials, ato silang iampo ug hangyoon, love the Filipino community. Love the Philippine country, mga politicians, labi na mo dang nas executive, legislative ug judiciary. Labi na gyud mong mga elected officials. We elected you to serve the country, not to corrupt the country. Palihog lang kay grabe na kay taron. Gawas nga gilinog ta sa natural nga linog nga niguba sa atong mga kabtangan. Gilinog pagitaaning ato karong grabe kayong panag-away sa atong mga politicians nga mga selfish interest ra gyud ang hinungdan. Siging away. Inconsistent kay sila. Ang unity team nahimo na rong anti-team. Anang inconsistent kay inyong mga gipangbuhat kamong na as executive, elected officials. Nakita gina namo ang inyong pagkabakakon. Kay sige mog promise og unity, dituo sad mi ninyo, nya karon wa nagibisag gamayng effort to do the unitive actions. Wa na. Away, papriso, impeachment. Maunay kay nagsulti pa mo ana kamo na as executive kay gi-elect man mo og sa legislative. Og nagsulti pa mo nga magkinihaay ra day mo, mag-impeach na ra day mo, magprisuhay ra day mo, di mi mubutar ninyo Mubutar mo? Di gid ta mubutar mga wa mo'y uwaw. Mga bakakon. Sige ingong unit team, unya di ito, magprisuhay ra di ay, mag-impeach na ra di mo, gasto tag millions, billions, trillion na gani karon para lang ang inyong away. Nisulti pa lang mo ana katong pag-eleksyon. Di mi mubutar ninyo mga wa mo'y uwaw. Di mo angayang palingkuron og posisyon sa katilingban kay gibungkag ninyo ang katilingban. Kay wa na mo mahigugma sa atong Ginoo nga mo'y gisimba sa 85% more or less nga mga Filipinos solidly worshiping God. Pero kamong mga elected nga mga official sa gobyerno, wa mo magsimba sa Ginoo. Mostly nagsimba mo sa inyong garbo o sa inyong kwarta. Ginganla na mo sa Ginoo og mga buang-buang. Og mura kitag mga buang. Siging gasto anang papriso, anang impeachment, anang flood control nga wa nay control, pulos na lang flood. Wa na. Wow kay ana. Ako musulti lang yung ko anay kay sus nagtinabangay gud ta. Pertigo natong build aning atong country. Sige gutag paningkamot aning tabang aning mga kabos unya kamo dihang elected, gigastuhan gid mo pag-elect ninyo, dagko kay gastos elections, ang nidaog taktakon, ang napildi mao'y palingkoron, di katanganlan ang nagbuang. Kamong nas kumilik, di ka na ngilad kay tanawon, inyong gialaw nga mulahos og dagan sa eleksyon. Naka-elect pa yun ang mga tao, nya inyo ra day i-disqualify, inighuman, nya kadtong napildi, mo ra day inyong palingkoron, di katanganlan na nagbuang. Na tubagan ninyo taga kumilik. Nganong inana man mo. Ayaw na lagpadagana. Nganong wa man ninyo gisitol ang problem before sa election. Nganong gihago-hago man ninyo pabutar ang mga tao, unya human ra day inyo ra day i-disqualify. Kamu pag mo disqualify, ni konsulta mo ni butar. Wa, kahawod gud ninyo. Nya kami pag gasweldo ninyo. Di katangan lagbu ang ana. Pangita mo nasod, ingon ana, na right after the election, ang nidaog i-disqualify, ang napildi mo ipalingkoron. Pangita mo nasod, ingon ana. Ikauwaw kay nas mga officials.
pagka-inconsistent ninyo. Kaya nga naman, mao ni resulta kung magsimba na ta sa mga Diyos-Diyos, idolatries sa kalibutan nga mao ang gahom nga kalibutanon, kwarta nga kalibutanon, garbo, lawas nun kaing mga butang. Luoy kay tagnaong, sakto yung gingong Kristo, mga buang-buang mo, mga buang mo. Manindog na ta mga dili buang. Atong padayag ang atong mga pangamuyo ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, human kita makaamgo nga kita giatiman o gihigugma sa Dios pag-ayo, masaligon kitang muduol kaniya sa atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan, ilabi na ang iyang mga pangulo, magmatinumanon sa iyang taha sa pagbag-o ug sa pagtig-uli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mopakitag matuod nga interes alang sa hustisya, sa dignidad ug sa kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga tawo nga anaa sa media, magdala sa katawhan ngadto sa kamatuoran, ug mopalambo sa mga mithi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga masakiton, makakaplag ug paglaom, kaayuhan, kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug sa San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga matuohong mihalina, gantihan sa Ginoo sa tunayng kalipay, tungod sa ilang makanunayong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Makagagahom og maluluyon nga amahan dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tuwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo o gasa nga among gihalad diha sa pagtuo o paghigugma o himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong Ana usab kani. ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine cleansing, ang Diyos nun nga kalimpyo. Niya mahitabo rani kung ang atong kasing-kasing ato yung isintros Ginoo dili sa mga butang sa kalibutan. So wala pa tay update karon sa ato lang usang mga slots, pero ako lang ihangyo padayon mamalit kitag slots. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, unya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, tag 100 pesos gyapon ni, unya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Mo ni ang atong gamitan dinhi sa atong mga projects o sa atong mga kalihukan. Nya dayon ang atong DPR padayon tagdawat karon tang pizza 20 mo hatag mo share ani ato na ning i-remit sa katawhan dito sa norte, pinaagi sa mga parokya karong pizza 20. So ang atong DPR tag 100 pesos per slot. Padayon lamog hatag kay gitawag din nato divine powerful response para sa mga nabiktima sa linog. Nakasuroy-suroy na ko dito, pertig yung daghanas mga balay nga naguba na nagtulda na lang ang mga tag-iyas balay na as daplin. So, dili gyud sayon. Sa 15, si kanya gipunan ra ba sila og 6 magnitude nga 6 atong gahapon sa kaadlawon. So, tiwas-tiwas gyud ang tiwasonon. Unang ato yung kuanon, hatag lang sa atong hinabang. O mag-ampo talabaw sa tanan nga di na ta moabot ni mga katalagman. Niya nga to din hing
activities karon ongoing ang atong nobina ni Pedro Calungsod. Karon ni siya mo pista inigpit sa 22 sa aning atong buwan karon. Ang atong unang patron, ang mga batan-o nato PYCC mao nagdebosyon niini. Ato sad silang suportahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.